Nangandam na ang Mandawi City sa imong halapag nga tree planting ugma sa ginag-upang dump site sa Dakbayan. Local nga cherry blossom trees ang ilang ipangtanom. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Dinhi sa halapad nga bahin sa Mandawi City Green Learning Park o MGLP, himo ng tree planting sa Mandawi City Government ugma. Mao kini ang kaniadto umapad dump site o labayanan o basura nga gipasirad ani atong 2007. Alang sa planting, giandam na ang mga tanuman, naglungag na ug nag-andam na sab og mga tree guard isip proteksyon. Naandam na sab sa syudad ang 1,000 ka mga seedlings sa Palawan cherry blossom umas na ilang balayong. Kun mudako og mamuwak na, daw pupareho kuno kini og itsura sa Japanese cherry blossom o sakura. Ang pocket forest, so the same way sa atong gibarugan karon, no? Pero different na siya kay flowering trees ang atong ibutang din ha, nga identified nga Palawan cherry good. Padayo na ang pagpalambo sa lugar aron mahimong parke ug hingpit na nga ma-transform ang dapit. Usa sa giplano sa umaabot ang pag-construct og scenic amphitheater sa maong lugar alang sa mga umaabot kalihukan sa Dakbayan. Kahinumduman, una nang naporma ang pocket forest sa dapit nga usa sa unang developments sukad gitak-upan ang kaniadto labayanan sa basura. Usa na sa challenge sa Mandawi nga in spite sa atong pagka kanang usa na highly industrialized, yet naatay na reserve nga area nga matawag na to og for environment ko ano man ba nga mahim na sa tayo kanang for tourist attraction as well. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.